Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o bakita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV, ingon man sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahal na mong tigpaminaon, ining tungura karon amo na sab kamong pagadapiton ining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio o kinasingkasing nga magadapit kaninyo og mga panghinaot. Kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din oy magamit natong puhunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Kini nga mga kamaturan gitudlo ni Master di kanamo ug padin sa nga among gitudlo kaninyo ug may mga paggamit usab sa mga basahon nga referensya, pero kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. Og dining tungura karon among mainitong pagpangamusta o pagpasalamat sa tanan nga mga membro sa PBCM compound sa ilang kanunay nga pagsuportar para maialagad kini atong mga programa nga gipangsudlan uban sa mga chapter president nga sa ila usab nga pagpaygayon sa ilang gipang-angkon nga mga radio station nga ilang gisuportahan. Salamat gyapon sa inyong pagpahigayon yana. O alang ni adtong mga membro sa PBCM nga dili nato pagkalimtan nga ang atong hiniusang konferensya sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna, ang Agosto 19, Marso 10 ug ang Disyembre 29. Og kumusta sa kang Brother Jerry Edkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental, o kang Faustino Palapanod diha sa Tingating Baongon, Bukidnon. O sa gyapon nga dili nato pagkalimtan ang atong mga pagtabang sa pagpaygayon para sa atong binulan para sa Palace Reconstruction. O nining tungura karon ang kauban pang ebangelista magapaila pa. Kumusta o mga kaigsuonan? Kini usab ang inyong alagad si Brother Cesar Patio, magiguban usab nining atong pagtuon karon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi ug akon alang mga pagtibaya sa tanang mga kaigsuonan karon nga mga membro dapit sa Cebu sa mga Nasar, ingon usab sa ilang Bibit Castañares ug ingon usab diha kang Sister Berina. Mahay to siya nga wa man kuno siya hinganli. Mga Rabago family, no? Kumusta ka ninyo? Oo, mga Rabanis ba no? O Rabago. Kumusta ka ninyo diha kang Mario? Ug sa tanan gayud. Kaya di mapwede nga tagsa unos pagpangumusta ka mahurot atong oras. Og ihatag ko kamo nga to kang Brother ni. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usang makiguban kaninyo nining higayonay. Kung nini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinining maong sibiyahan sa RPN Dixkio Teleredyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launang takdas kapunon kita mga kaigsunan. Ug ang programa sa PBC madunay 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City, Toledo City ug dinhi sa Botong Pinamungahan, Cebu aduna kita programa. Dinhi usab sa Surigao City, dinhi sa Butuan City, ingon man dinhi sa Bayogan City aduna kita programa. Dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City, Malaybalay City, dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon doon na kita programa. Dinhi usab sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City,
dinhi sa Dipolog City o dinhi usab sa Calamba, Misamis Occidental. Doon na kita programa. O dinhi sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City, mabati usab ang atong programa. Dinhi sa Diksaryo Radio Ultra, matagad-adlaw Domingo alas 10 kadto sa alas 11 ang tagnas kabuntagon. Dinhi sa Kabusis Radio, dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabion matagad-adlaw Domingo. O dinhi sa Radio, Waikurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion matag-adlaw Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingoog City, dinhi sa Real Beat Radio, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag-adlaw Domingo. Dito gusto magparangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta din sa atong mga kaubang ministro din sa Cebu City, Brother Samuel Montemayor, Brother Bobot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Eduard Las Puñas, sa Chapter President, Brother Teofilo Sevilla, Brother Ruel, An Amortisa, mga Losereño Dinis Duero, Bohol, mga Divino Family Dinis Buntuiserte, Carmen Bohol, mayang sab nga pagpaminaw. Atong igsoon, Engineer Bobong Dirwin Mangalos, usab si Engineer Jen Dayan Factoranan Mangalos, nagasudong usab kanato, makaigsunan sulod sa BBCM compound, sa akong pamilya, sa akong asawa, sinaydaw sa akong mga anak, mayang pagpatalingo. O karon sa paghisgot sa team, ay balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining bahin na karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Rone, Brad Cesar, ang atong paghahisgutan, ang may tungod sa ang pagtudlo sa tinod nga magawali nga do sa mga tao nga espirituhanon. Ngano nga atong gihisgutan kini nga ang pagtudlo sa tinod nga magawali ngadto sa mga tao nga espirituhanon. Tungod kay nabahin sa Biblia ang mga pahayag nga kung ikaw kalibutanon o ikaw espirituhanon nga tao, nga gikinahanglan nga kung mahimo ka na nga espirituhanon pinagi sa paghatag og lamdag sa matod nga magwali, andam ka nga makamao ka na nga manabot og unsay gipasabot, o sa Biblia nga wala ka ng mga paglalis sa sulod sa pagtulunan ingon nga kamo kauban sa pagtuo. Para ipakita nato ang ehemplo kay sa makadaghan ng pagtuon nato, Brad Cesar, Brad Ronnie, nga nabahin ang pagpamatuod sa tulo ka dakong panahon o ng panahon sa amahan nga mao si Jehova sa ikatawhan nga Israel, o sa ikaduhang hugna nga panahon sa atong Ginoong Jesucristo na siya ang nagtukod sa iglesia nga gitawag Iglesia ni Cristo. Dili pod mao kining mga iglesia karon. Kay kung mao, mahimong kompetensya ang ikatulong dako nga panahon sa pagpamatuod ya sa Espiritu Santo nga kana natuman sa pagtulon ang PBC mugdiha sa atong magtutudlo. Agig pagpatagad nini nga ang pagtudlo sa tinod nga magwali ngadto sa mga tao nga kitawag nag-espirituhanon. Hay na ang usa ka ehemplo nga atong ipakita, Brad Cesar, sumala sa Biblia. Kini nga atong matagad refereen sa nakasulat sa unang Korinto sa iyang kapitulo 2, versikulo 12, ingon nini ang pahayag. Apan kita nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan, kundili sa espiritu nga gikan sa Dios, aron kita managpakasabot sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios. Muni ang gipakita namong ehemplo o example, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan, kaysa pamahayag ni Apostol Pablo, nag-iyon siya apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan. Dili di ay sa kalibutan nga espiritu to nga ilang nadawat. Kay matod pa ni Apostol Pablo, kundili sa espiritu nga gikan sa Dios. Kung madawat tayo nimo ang espiritu nga gikan sa Dios, dili kadnang espiritu nga gikan sa kalibutan, gipahayag ni Apostol Pablo, kung dili sa espiritu nga gikan sa Dios kanang ilang nadawat, ug kung naa ka na, aron kita
managpakasabot sa mga hiyas nga gihatag kanato sa Dios. Pagka naaday kanato ang Espiritu sa Dios, mo dito ang mahatag og lamdag og pagsabot. Matod pa ni Apostol Pablo, para makasabot anaa ang pagpakasabot, makasabot kita sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios. Dayon, kung naana ni anang kahimtanga nga pagtudlo o pagtambag sa matuod nga magwawali nga katawhan sa Dios, kung nagtudlo siya nga mahimong makasabot ang mga tao nga nakadawat sa Espiritu nga gikan sa Dios, makasabot ba doon? Unsay pahayag ni Apostol Pablo nga gipakita nga mao ni ang sample sa pag-ila sa matod nga katawhan sa Dios sa mga nag-angkon karon nga mga tao sa Dios. Okay, Reb, atong ipadayon ang pagbasa sa pahayag ni Apostol nga si Pablo, ang gibasa sa kaubang ministro nga ehemplo, ang unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 12. Basahon ako ang bersikulo 13 sa kapitulo 2 gyapon. Unsa ba ang mga pagpahayag ni Pablo nga sa ilang kapanahonan ang nadawat nila dili espiritu nga kalibutanon kundi espiritu nga gikan sa Dios, nga tungod ni ana ang katuyuan nga managpakasabot na sila sa pagpahayag sa mga hiyas nga gihatag sa Dios. Niya sa 13 akong basahon ang pagpadayon nato sa pagbasa. Og kini among panagsultihan, pahayag ni Pablo, dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam kundi gitudlo sa espiritu, nga kita magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon ngadto sa mga tao nga espirituhanon. Matinaw mga kaigsonan, mga mahal nga tigpaminaw nga nag-ingon si Apostol Pablo nga kining among panagsultihan dili daw ni pinagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam. Dili di ito kalibutanon kundi gitudlo sa espiritu, nga kita magahubad sa mga kamatuoran. Aduna di ay paghubad dayon sa mga kamatuoran. Nga kining mga kamatuoran nga hubad, kamatuoran nga espirituhanon, ngadto sa mga tao nga espirituhanon. Busa ang hatagan pug pagtagad kay ang gitawag og mga tao nga espirituhanon mao kini ang mga nahimong katawhan sa Dios. Busa gikuhaan natog ehemplo si Apostol Pablo na karon. Pero tungod kay naman sila sa gitawag og mga tao nga espirituhanon, maghatag po silang paghubad una ngadto kauban nga mga tao nga espirituhanon para po sila makasabot. Pero kadto namang mga taong kalibutanon, Brad Cesar, unsay gipayag ni Apostol Pablo, parehas bang sinabtan ni atong mga taong espirituhanon nga na nagpakadawat sa espiritu sa sila na din ang managpakasabot? Ang katong taong kalibutanon, Reverend, di na sila makadawat. Nganuman, tungod sa pahayag gapon ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14, kay gibasa kaganina sa atong kaubang ministro ang 13 man, padayon ko lang pagbasa ang 14 gingon. Ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa itudlo sa espiritu sa Dios. Kay alang kaniya kini mga binuang. Ug siya dili arang makasabot niini tungod kay kiniugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Di matinaw nga kung kalibutanon ta, dili daw dawaton ang mga gitudlo sa espiritu sa Dios. Kay alang kaniya niadtong kalibutanon kini usa ka binuang ug dili sab siya arang makasabot niini tungod kay kiniugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanong mga paagi. Busa kung tao ta nga espirituhanon o iya sa Dios, aduna di ay mga pagtugkad o kinahanglan nga angay sabton katong atong matugkad. Pero sa Biblia, ang mga tao nga espirituhanon, Brad Ron, sila ba angay bausab nga tugkaron sa mga taong kalibutanon sumala sa Biblia? Dili, Reverend, kaya ang pagpahayag ni Pablo, sila nga mga taong espirituhanon, matugkad lamang nila ang mga pagpamulong paghubad sa kamatuoran, gikan rapod sa mga taong espirituhanon nga nagpakadawat sa espiritu gikan sa Dios. Ato ipadayon ang pagpahayag ni Pablo dinhi sa bersikulo 15 na sa unang Korinto kapitulo 2 ang atong pagbasa. Ingon ini. Ang taong espirituhanon
magatugkad sa tanang mga butang. Di opposite na sa taong kalibutanon, kaya ang taong kalibutanon di man magadawat sa igatudlo sa mga espirituhanon nga tao. Pero ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang, apan siya katong taong espirituhanon dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Malisod, paghunahuna nga mag-angkon kag espirituhanon mga mahal mong tigpaminaw, di ba? Og magtudlo-tudlo ka nga mauna ang dili espirituhanon kalibutanon na siya. Ang atong gibuhat giistorya pa nato og pangitaon din nato basta nga gi-differentiate ni apostol nga Pablo nga basta ka taong espirituhanon aduna gyud imong pagtugkad sa tanang mga butang, pero siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa katong mga taong kalibutanon. Og magtugkad-tugkad to sila sa gisulti sa taong espirituhanon, adi pud to nila dawaton mo nang magkasibag yun. Pero para mapakita nato sa panahon nila ni Apostol Pablo, kinsa gyud ang iyang gitudlo nga mga espirituhanon sumala sa Biblia dugang payag ni Apostol Pablo brad Cesar. Kini nakasulat sa Galacia, Reverend. Sayang Kapitulo 6, versikulo 1. Ingon ini ang pahayag. Mga igsuon, mato pa ni Apostol Pablo, kung ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, kamong mga espirituhanon mao ang magpasiguli o magpahiuli kaniya uban sa espiritu sa kalumo, palandunga ang imong kaugalingon base ikaw matintal usab. Busa nakapakatinaw nga ang gisgutan ni Apostol Pablong espirituhanon ang mga membro diha sa mong iglesia. Kaya nagyon si Apostol Pablo kanang mga membro nga gitawag og mga igsoon kay iyang giingon sa gibasa pa ni Brad Cesar, mga igsoon, kung ang usa ka tawo mahiligas ngadto sa kalapasan, ingon din sa Apostol Pablo, ang katong iyang giingnan mga igsoon, kamong mga espirituhanon mao ang magpailoy kaniya uban sa espiritu sa kalumo, palando nga ang imong kaugalingon base ikaw matintal usab. Doon na di ay mga tentasyon nga sa gubangon sa mga taong igsuon o gitawag og mga espirituhanon, pero kung naay mahiliga sa pagtuo, ipahiuli gyud di ay. Mao nang tudluan. Kamo nga mga espirituhanon labi nagdunay dili lugar nila masabtan kay ang abilidad o trabaho kung espirituhanon ka, magtugkad ka sa tanang mga butang, kinahanglan manabot ka. Pero kung mahiligas, kamo nga mga igsuon nga gitawag og mga espirituhanon mao ang magpahiuli kaniya. Busa gani sa uban gani Brad Ronnie gi tampalasan o adunay mga pagtampalas gani nila kay moingon din sila sa mga kanato nga membro sa PIBSIM diya kang master sa pagsunod sa katumanan diya sa Espiritu Santo. Moingon din sila ana-ana po ng mga espiritual walwal ilang ipaagig pagyaga-yaga ba tungod kay wa man sila mahibalo. Pero kanang espiritual Brad Ronnie, ang mga tinun-an niya na may gitawag og espiritual. Unya kung basahon na sa Biblia mga mahal na mong tigpaminaw, ang ubad niya na gitawag yapon og kanang espirituhanon, kamong mga espirituhanon gitawag nag-espiritual para ipakita nato Brad Ron sa King James Version sa English ang Galacia 6:1 mayting basahon nato para nga ang the word nga espiritual kay og kitay nganlan nilang espiritual ilang gisabot nga panamastamas na kung nakasabot sila abi nilag ang mga tao sa Dios dili tawag og espiritual sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo nga atong gibasa sila na nini gitawag og espiritual kay kanang the word nga espiritual English maguna mong basahon nato sa English version sa King James Version. Okay, niya basahon na to Reverend para sa pagpatinaw nga kadtong mga taong kalibutanon nga sa pagpanamastamas nila sa mga katawan sa Dios gitawag espiritual unya dungag-dungagan nila istorya nga di mao uni giingon nga wa ninyo masabti nga kining mga katawan sa Dios
tawgon gini sila espiritual. Okay, may bulaton man nga pagtugkad po sa ilang pagka-espirituhanon o kung sa English, spiritual. English version sa King James, akong basahon ang Galatians chapter 6 verse 1. Gingon sa pagpahayag. Brethren, o mga igsoon sa Cebuano pa, if a man be overtaken in a fault, ye which are spiritual, katong mga espirituanon, gihubaran ni Pablo, which are spiritual, restore such an one in the spirit of meekness, considering thyself, lest thou also be tempted. So, klaro kay Reverend, kining mga taong mga espirituhanon, nga mo ni mutugkad pod sa Katong mga giingon ni Apostol Pablo nga mga brethren, mga igsoon, parang espirituhanon gitawag nag mga espiritual. busa ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Spiritual po to sila, mga mahalamong tigpaminaw. Pero may Biblia ba kitang ipakita, Bradrone, nga pabor sa pulo nga espiritual? Kining Galatia 6:1. Aduna Reverend, kining Bibliang hubad sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan kon New World Translation. Basahon nako ang 6:1 sa Galacia pahayag ni Pablo. Niya, mga igsoon, bisan pag ang usa ka tawo makahimog sayop nga lakang sa dili pa niya himatngunan kini. Kamo, pahayag ni Pablo sa ato pakauban niya sa pagtuo, kamo nga may espiritual nga mga katakos paningkamuti nga ipasibo pag-usab ang maong tao diha sa espiritu sa kalumo. Matinaw kayo sa Biblia, sa hubad nga bagong kalibot ang hubad sa balaang kasulatan, bisan pa kining maong hulad sa maong Biblia, ang mga katawhan nga nangalagad sa unang panahon, example diha kang Kristo matud pa ni Pablo, gitawag sila espirituanon, katumbas nga gitawag sila mga espiritual. Og dogang priba nini brethren nga ang mga katawhan sa Dios nga adunay pagtugkad gitawag og espiritual. Balikan ta ang unang Korinto kapitulo 2 brethren, bersikulo 12 ngadto sa 13 brethren, pero sa gibasa nimo nga kung sa English pa New World Translation, kung sa Cebuano pa ang bagong hubad sa kalibutanong O balaang kalibutang kining o bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Okay rin. bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Okay, basahon na to ang unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 12 ngadto sa bersikulo 13 rep ang atong pagbasa. Gingon kini sa pagpahayag. Karon atong nadawat dili ang espiritu sa kalibutan, kundi ang espiritu nga gikan sa Dios. Aron kita mahibalo sa mga butang nga malulutong gihatag kanato sa Dios. Kining mga butang nga atong gisulti usab, dili pinagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam, kundi pinagi ni atong gitudlo sa espiritu, samtang atong gilangkob ang espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. 14. Apan ang taong pisikal dili magadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios. Kay kini kabuangan man alang kaniya. Og siya dili arang makaila niini tungod kay kini ginausi man sa espiritual nga paagi. Di nakita nato sa pagpahigayon gikan sa unang Korinto 2:12 hangtod sa 14 nga ipahigayon gyud ang pagtugkad sa espiritual nga paagi. Unya ang mga espiritual nga paagi nga maoy motugkad katong mga gitawag og espirituanon o espiritual nga mga membro diya sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Okay, sa bersikulo 15 giklaro man kay dinhi Reverend, hinunuwa ang taong espiritual. Mo ni pahayag ni Pablo, taong espiritual nagausisa gayud sa tanang butang. Di klaro nga adunay pag-usisa sa tanang mga butang ang espirituhanon nga tao o espiritual. Dili kadtong kalibutanon. Unya makasabot na dayon. Karon tungod kay nikuha man kitag ehemplo sa pagpayag ni Apostol Pablo sa ilang pagka-espiritual, mao nang giingon nako mga mahal nga tigpaminaw nga kung espiritual lang gani ka, gipaagi ni Apostol Pablo nga ang pag-explicar nila wala na nang mga paglalis-lalis kung nanaka nabilong sa pagka-espiritual. Pero gibahin po nila samtang dili pa kaayo sila nakakuha sa
pagtugkad sa espirituhanon nga pagpanabot, mo na nga ilang gamitan po na og ginatas nga pagpasabot. Pero kaysa bata pa, kung bata ta, dili man pakanon ang usa ka bata o gahi nga kanonon. Tinuod. Gatas man. Tinuod. Kay maimpatso man na. Busa sa panahon sa mga isig ka magtotoo, adunay pagpailin-ilin nga kung hamtong na sa ato pa, kinahanglan nga tud-on na gyud sa paghatag og pagpasabot. Pero kung di pa kayo niya makuha, may mga gatas pang pagpamahayag niya na ni Apostol Pablo. Kay katong mga hamtong na, mo nang wala na kanila ang paglalis. Kay kung naang pagkalalis, mo nang naa pa sila sa gitawag og kalibutanon nga mga pamaagi. Hay nang priban ini Balsisar nga gipakita ni Apostol Pablo ang ehemplo. Anya dinhi mabasa ka na rin sa nakasulat sa unang Korinto sa iyang kapitulo 3, bersikulo 1 ngadto sa 5, ingon ini ang pahayag sa apostolis nga mao si Apostol Pablo, nag-ingon, apan ako, mga igsoon matud pa ni Apostol Pablo, dili makahimo sa pagsulti kaninyo ingon sa paagi sa pagsulti ko ngadto sa mga tawo nga espirituhanon, kundili sa mga taong kalibutanon, sa mga masusupa diha kang Kristo. Gibuhi ko kamo gatas, dili sa mga magahi nga kanon, kay kamo dili paman andam niini, og bisan gani karon kamo dili paman andam, sanglit kamo kalibutanon paman gihapon, kay samtang anaa pa kaninyo ang kasina og ang panaglalisay, dili ba kalibutanon kamo og nanaggawi ingon nga mga tao nga lawas nun. Kaysa diha nga ang usa magaingon, ako iya ni Pablo, ug ang usa ako iya ni Apolos, dili ba kamo igo lang na naggawi ingon nga mga lawas nun? Unsa man di lang di ay si Apolos, matud pa ni Apostol Pablo. Unsa man si Pablo, sila mga manag-alagad lamang nga ang matag usa gika piyalan sa Ginoo o bulaton nga pinagi kanila kamo na nagpanuo. Di nakita nato mga mahal mong tigpaminaw, nabisan sa panahon sa pagtulunan kang Kristo, adunay mga membro nga gitawag panyag kalibutanon. Kay matod pa ni Apostol Pablo, kung balikan tang gibasa ni Brother Cesar, apan ako mga igsoon, dili makahimo sa pagsulti kaninyo, mga igsoon to ha. Ingon, sa paagi sa pagsulti ko ngadto sa mga tao nga espirituhanon, gilain niya. Nga di daw siya makahimo, nga naman, sa pagsultian ng mga igsuna nga parehas lugar atong mga tao nga espirituhanon o mga espiritual. Kundi sa mga tao kalibutanon, sa mga masuso pa di kang Kristo, mga masuso pa di ay, sila di kang Kristo, busa gitawag sila kalibutanon, unsay iya diyang gibuhat. Gibuhi ko kamo gatas, gatas pa usay iyang gihatag, dili sa magahi nga kanunon iyang gipailin-ilinan, kay matot pa kay kamo dili pa man andam nini, og bisan kani karon kamo dili pa man andam, ngano daw sanit kamo kalibutanon pa man gihapon, kay samtang ana pa kaninyo ang kasina, ang panaglalisay, dili ba kalibutanon kamo og nanagawi kamo ingon nga mga tawo nga lawas nun? Ang mga taong espirituhanon, mga mahal na mong tigpaminaw, mga kiigsunan, gilikayan na to, nga magsinasinata sa atong isig ka, kauban. Unya, gingon sa Biblia nga kalibutano na, nga sistema. Unya, gingon sa Biblia nga, mag-ingon-ingon ka nga, adunay mga panaglalisay, kay di naman kakasabot. Unya, aduna kay kasina, kalibutano ng mga paggawian na. Labi na nga mag-ingon ka, ako iya ni Pablo. Yung ka dapig-dapig ba ka nga, mura kag nagbuhat og idolo nga, diri ko niya. O ang usapon mo yun, ako iya ni Apolos. Ingon din si Apostol Pablo, unsa man lang di ay si Apolos, unsa man si Pablo. Ingon ni Apostol Pablo, sila. Iyang giingog sila, pero murag nag-mention og laing tao, pero sila nga ipasabot si Apolos nang si Pablo. Unsa man lang di si Apolos, unsa man si Pablo, sila mga mag-aalagad lamang nga ang matag usa
gikapiyalan sa Ginoo og buluhaton. Og nga pinagikin kanila kamo managpanoo. Nagpakita sila nga kinanglan nga og espirituhano ni God, makasabot ka, mutuo ka na diha kanila. Tatong mga talambagan nila unsa man, dili na angay lalison. Kay kung makiglalis ka, wala ka mahisibo sa gitawag og espirituhanon, naa ka sa kalibutanon tungod kay sila nga mga espirituhanon nga mo'y magapanulo, gipiyalan sila sa Ginoo sa maong bulaton nga pinaagi kanila nga mga piniyalan sa Ginoo diha ang tao man nagpanoo. Ang nagpiyal dahil ni Apolos o ni Pablo, ang Ginoo, dili nga modayo ka ni Pablo, modayo ka ni Apolos nga imong ipagkontra o kung doon na may mga kasina. Unsa pa di nga panaglalisay, mga kalibutanon ka ng sistema, dili ka na paagi sa espirituhanon. Pero kung naa ka na, gatas pa daw ang sistema nga pagbuhi ni Apostol Pablo na. Pero kinsang Ginoo ha, Brad Cesar, ang nagpiyal kang Apolos o kang Apostol Pablo sa maong bulaton nga pinagi kanila, ang tao di na magsupak, igo na lang nga mutuo. Ang Ginoo nga gipasabot, Reverend, walay lain ang atong Ginoong Kristo. Mabasa ka na sa Juan kapitulo 13 bersikulo 13 nagingon, nagatawag kamo matud pa ni Kristo ha, kanako nga magtutudlo og Ginoo ug husto kamo kay mauman kana ako. Busa, Brad Cesar, ang nagpiyal day nga Ginoo sa bulaton nila aron ang mga tao mutuo ang maong Ginoo. Walay lain ang nagpiyal, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Karon, atong tin-aon, Brad Rone, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Tungod kay nagpakita man si Apostol Pablo, ehemplo nga na sila sa pagka spiritual o spirituanon nga gipiyalan sila nga ang tao mutuo kanila. Unya sila po'y nagpayag nga kadtong mga gitawag og mga gibuhi gatas pa diya kang Kristo, naa kanila ang paglalisay, mga pagkasina. Unsay gipakita ni Apostol Pablo, iyabang gidutdutan kana nga og mahimo mawala na nila kanang sistema nga gatas badrone, kay gusto ni Apostol Pablo ang magahi ng kanunon para sa mga hamtong na nga kinanglan andam na gyud sila nga manabot mutuo gyud sa gipahayag ni Apostol Pablo. Tungod kay si Pablo usa sa gipiyalan sa Ginoo nga mao si Hesukristo nga magbuhat sa mga buluhaton para ang tao managpanuogi, tagaan gyud ni Pablo og pag-atiman, Reverend, nga ang mga tao makadawat gyud sa ilang mga pag-esplikar. Gi-esplikar ang lugar, dudut-dutan gyud yung Idot-dotan pamatuod. din niya. Atong kuhaan diya pug pahayag si Apostol nga si Pablo Rib sa iyang sulat dinhi sa mga taga-Hebreanon kapitulo 5 bersikulo 11 ngadto sa 14. Ingon ini ang atong mabasa. Mahitungod niini daghan pa kami igsusulti nga malisod ikapasabot kadinyo. Pahayag ni Pablo kini. Sanglit nangahimo man kamo nga mahinay sa inyong pagpanabot. Kay samtang nining panahon na karon, ang ngaya naunta kamo nga mahimong mga magtutudlo. May pag-explica si Pablo nga, angay naunta mong mahimong magtutudlo, pero unsa hinungdan nga dili pagid sila angay mahimong magtutudlo. Nagakinahanglan pa man di ay hinuon kamo nga adunay magasubli pa sa pagtudlo kaninyo sa mga sinugdan sa naunang mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Nagakinahanglan pa di ay kamo gatas, dili sa kanunon nga magahi. Kayang matag-usa nga gibuhi pa og gatas dili batid sa pulong sa pagkamatarong kay masuso pa man siya. Apan ang magahig kanunon mao'y alang sa mga hamtong, alang kanila kinsang mga salabutan na batid pinaagi sa pagbinansay sa pag-ila sa maayo gikan sa dautan. Di. Sa to pa kung naa na kanimo ang kanunon nga gahi mga mahal mong tigpaminaw, makahibalo ka na, makasabot ka na, busa ni Apostol Pablo. Karong panahon na samtang niini karon, angaya na unta kamo nga mahimong mga magtutudlo. Nagakinanglan pa man di ay hinon kamo nga adunay magasubli pa sa pagtudlo, buti pasabot nga di na dubli-dublihan pagtudlo ba? To help stay active. Ingon ni Apostol Pablo, matod pa niya, nagkinahanglan pa day kamo og gatas, aduna pa'y magsubli kaninyo sa pagtudlo kaninyo sa mga sinugdan sa naunang mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Nagkinahanglan pa di ay kamo og gatas, dili sa magahing kanunon. Kaysa magahing kanunon,
sa mga espirituano na mga mahal mong tigpaminaw, di ka na balik-balik kag sulti. Nga kung unsa may gikasabutan, nga angay dili ka masina, unsa may dili buhaton nga panaglalis, di na kakinanglan isplikaran, sultihan pa niya na. Sa ito pa, musabot ka largo. Busa mo na tinguha niya Pus Pablo kay makabalo na kuno ka unsaon pag-ila sa mayo ug sa dotan. Kung hamtong ka na, nga kung hamtong na, ana-ana ang imong mga salabutan sa pagsabot niya na. Nakaroon, gikinanglan yun din ni Pus Pablo, kay sila musulti para man di ay sa pagpasabot na to, nga igo ta mo tuo, mudawat kanila. Nakaroon, niining panahon na karon. Pagpasabot sa pagtulunan ni Kristo o pagtuo nila kang Kristo para mutuo sila giunsa man nila pagpatuo aron ang tao musabot di na makiglalis dawato na lang ang gisulti ni Apostol Pablo giunsa nila sa pagpatuo sa panahon nila aron mutuo ang mga tao di kang Kristo, Brad Cesar, sumala sa Biblia. Walay lain, ilang buhaton, musangyaw sila o magwali sila sa atong Ginoong Kristo aron mutuo ang mga tao. O kana, mabasa kana sa Kolosa sa iyang kapitulo 1, versikulo 27 ngadto 28, giingon din ni. Gimbutan sa Dios ang pagpailang ngadto kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa among tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo, ang paglaom alang sa himaya, siya, kinsa man ni siya, mutugan man ni ron, siya maong among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Kun mao giunsa di ay sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo sa kanhing kapanahunan ang ilang gihimo mao nga magsangyaw sila, magtudlo sila aron ilang ipaatubang ang tao ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Busa sila una nga nagtudlo sa espirituhanong paagi, sila ang nagpapatuo nga ang tao igo na lang mo dawat di na lalison. Nakita nato nga ilang gibuhat ang pagwali. Busa mausab sa atong kabahin karon, Brad Cesar, Brad Ronnie, nga sugo gyud ni Master kay moabot daw ang panahon nga dili daw siya mangita og daghan ba tag kwarta, daghan ba kunog abot ta sa uma, ang iyang pangitaon pila na daw ang atong membro. Di sa paagi nga makamembro, pinagi sa pagpasabot. Busa di na kinanglan balik-balikon ang tao kung unsa may gipasabot ni Master sa una, kana na ang atong barugan. Kay kung magbalik-balik ta, kinanglan pa data tudluan sa pulong sa Dios, matod pa ni Apostol Pablo, gatas pa day gapon ang mga pagkaon din nato. Kinanglan nga sa magahi ng kanunon, nga kinanglan mahimo na tang magtutudlo, dili kay mahimo na puntang balikan sa pagtudlo. Munang buti pasabot, na mauni ang ilang gigamit sa pagpatuo mga mahal namong tigpaminaw makigsunan. O niya, wala pa ta diha sa kapanahonan karon nganong naami sa wali nga Espiritu Santo. Ato sang gisubay ang mga pagpatuo nila diha kang Kristo. Nga mo na ilang gihimo nga gikahamtungan nga sila gikapialan sa mayong balita sa Ginoo nga mo si Kristo aron diha managpanuo ang mga tao kanila. Busa di na libugon nato ang ilang sistema sa pagpatuo. Nakaron, tud kay sa bisan diin nga dapit si Kristo man ang ilang giwali, may kalainan badron sa ato makatbang ang Commander Lahi. Nga nabuwag mga na ron sila, may nagdumala nga si Boy Silang ang nagdala nga pangabaga kuno ni Lahi. Ang isa po, ang anak yun po ni Lahi o kining Seventh-day Adventist nga nakigkontra nato. Mingon ra ba ning atong kaatbang nga nagsunod ni sa kini ang kang sa anak ni Commander Lahi nga wa kuno tay doktrina kay ang ato kunong gihimo makahimo lang kuno ta pagwali kung dili pamation ato nga tuison kuno nato ang ilang mga katarungan di naman na tuison kay di man gina moy mao mga malamong tigpaminaw ang amo gitulid man lang Tuis namang daan ilahang doktrina oh. rin. Nakaron kay si Kristo man ang giwali sa tanang dapit di ta matingala mga kaigalaan nga ilabihang daghana sa nagwali og Kristo pero sila naglalisay. Si Kristo kuno nagsugo nila kami.
Wagid mi mo angkon nga si Kristo'y nagsugo na mo, giprangka na mo nga nahimo ming sunugo diya sa Espiritu Santo nga katumanan Master Tomas D. Eugenio Sr. Kining kasaysayan na ila lang gitabangan pagpudyot-pudyot. Pero atong susiyon bedron kay ila mang panahon ni ang pagpatuo diha kang Apostol Pablo nga pagpamatuod nga si Kristo ang giwali niya sa tanang dapit. Unsay iyang pagpanambag kung giwali man niya si Kristo diya sa maong o sa tanang dapit sa tanang mga tao aron dadon nila ipaatubang ang mga taong makabigyan nila diya kang Kristo bedron. Yeah, kaantag payag si Pablo Riveren og ani ko mobasa sa Biblia ang gitawag Biblia sa Kristohanong Katilingban niya mga kaigsunan. Basahon nako ang sulat ni Pablo sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa 7. Ingon ini ang atong mabasa. Kung gidawat ninyo si Kristo Jesus isip Ginoo, himoa siya nga inyong doktrina, pagamuta og pasukara ang kaugalingon diya niya. Himoa ang pagtuo nga inyong prinsipyo sumala sa gitudlo kaninyo. Hatagi siya si Kristo sa nag-awas-awas nga pasalamat busa rib sa panahon nila ni Pablo nga diin si Kristo mo ilang gisangyaw sa tanang dapit sa tanang mga tao. Pangpanambagan ni Pablo ngadto sa iyang mga masig ka magtutuo dawaton si Kristo O sa iyang mga gipatuo, o yang gipatuo dawaton dayon himuon o himua si Kristo nga inyong doktrina. nga kinahanglan nga kung si Kristo mao ang himuon nila nga doktrina, nga magpasalamat sila, nga mag-aawas-awas ang ilang pagpasalamat diha sa kang Kristo, nga sa awag pa ni Apostol Pablo, himuan ninyo sila nga inyong doktrina. Na sa ato pa, ang ilang doktrina nga gihimo, si Kristo sa tanang dapit, na mingon dayon ang mga katbagro na to, nagbasa mo sa Kristohanong Katilingban, ipahimo nga si Kristo mao'y doktrina niya karon. Wa na mo diha sa kang Kristo nga wali, Espiritu Santo na. May pagtubag niya na si Apostol Pablo. Nganong wala mi? Kanang ilang panahon, dili na mo na hilabtan. Kay ila katong kapanahonan sa pagpamugat nga, nanambag sila sa mga tao nga mahimo ng hamto nga musabot na sila, nga si Kristo himuan ninyong doktrina. Diha, ipaawas ninyo, ipaawas-awas ang inyong mga pagdaig o pagpasalamat kang Hesukristo. Nganong, sa ilang panahon, nabahin man sa panahon po sa Espiritu Santo, mao nga ang ila po na. Gi-explicar ba ni Apostol Pablo nganong ingon adto ang ilang pagpamatod ban Cesar nga, si Kristo ang ilang giwali sa tanang dapit, si Kristo maoy ilang doktrina o gihimo nila nga doktrina? Ila gyud na nga prinsipyo Reverend, nga ila gyud nang ipamatuod si Kristo nganuman. Kay ila man tong panahon mauman ang ilang giwali si Kristo busa ilang gipaila nga karong panahon na mao na gyud na ang ilang ipamatuod kay mao man na ang sibo lugar sa pagsugo ni Kristo nga iwali gyud siya. Sumala sa Roma sa iyang kapitulo 3 bersikulo 26 nag-ingon, kini maoy pamatuod matud pa ni Pablo karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo asa kang Hesus. Busa matinaw sa gibasa ni Brad Cesar nganong si Kristo di ilang giwali kay matod pa kini mooy pagpamatuod karon niining panahon na sa ilang panahon si Kristo ang ilang gipamatuod. Kung balikan ta sa unang panahon si Kristo ba ang gipamatuod ba drone? Dili Reverend, Ang Espiritu Santo ba ilang gipamatod sa panahong Israel sama ni Moises nga leader sa Israel? dili Reverend. O kang prueba nga sa unang panahon hugna nga pagpangalagad sa katawhan sa unang panahon dili Kristo og dili po di Espiritu Santo ang gisangyaw sa katawhan sa unang panahon nga motong Israel. Niya pahayag ni Moises usa sa Israelinhon nga ang ilang gisangyaw sulumente ilang kapanahonan mao ra gyud ang amahan nga si Jehova. Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 gingon sa pagbayag sa Biblia. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. Sulumente, wala diha ang ngalan ni Kristo, wa po diha ang ngalan sa Espiritu Santo. Ang gimantala ngalan ni Jehova. Pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid,
Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong og matulid. Busa sa unang panahon Reverend, ang unang gialagaran nga gisangyaw gimantala mao gid ang ngalan ni Jehova. Busa sa pag-abot na sa panahon kang Kristo, doon na napoy kalainan. Kini mo'y pagpamatuod karon niining panahon na unsa man nga siya matarong ug nga siya magamatarong ang Dios lugar sa tao nga may pagtukang Kristo mo tong ilang gihimo kasi Kristo na ilang doktrina. Ha? Si Kristo ang ilang giwali sa tanang dapit kay mao na toy ilang panahon nga gigunitan niining panahon na nga pagpamatod. Kay kung magisgutag unang panahon ang mga ministro sa PBCM wala magbakak. Si Kristo ang ilang giwali. Ba? Dili si Jehova. Espiritu Santo ba ang ilang giwali? Dili si Jehova. Busa nga si Jehova may ilang giwali nganong sa panahon kang Kristo ilang panahon na ang pagpamatod tungod kay si Jehova mismo para pagdaginot sa basahon sa pagbasahon nato Brad Cesar palihog pagbasa sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 tungod kay gibutanganan ni Jehova nga dito sa Israel nga gipahibalo na sila daat nga dili na gamiton pa ang pagtudlo nga sila pagkasulti pagwali sa ngalan nga Jehova. Unsay priba Brad Cesar sa gigon nako nga Jeremias kapitulo 31 bersikulo 34 ang imong basahon. Tinuod nga na Reverend, doon na gyoy kalainan, no? Giingon din ni sa Jeremias siya kapitulo 31 bersikulo 31 ngadto 34. 34 lang basahon O Brad bisa Cesar. 34 na lang para Para pagdaginot pagdaginot. sa oras. Ang wali nga Jehova way lalis sa unang panahon giwali na sa panahon sa Israel, pero niabot ang panahon nga ang wali nga Jehova di nagyud na itudlo. Ngano man naay pasidaan ang atong Ginoong Jehova, ang 34 lang atong basahon nag-ingon og sila dili nagayod magtudlo pagkaklaro ana ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang isigatawo o ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang suon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova bisag diha na lang taman klaro kayo nga ang pagwali kay Jehova doon nagiutlanan o doon nagipagkatko. Di na sila magtudlo ang tagsa-tagsa kataw sa isikataw sa pag-iyon ilhon mo si Jehova. Mo nang unang panahon sa pagpahibalo nga ang wali nga Jehova mo'y giwali sa una pero gipahibalo nga di na itudlo. Pag-abot na nila sa panahon kang Apostol Pablo si Kristo nang ilang giwali nga naman kini sa gibasa pa ni Brad Cesar ganina ang Roma 3:26 kini maoy pagpamatod karong panahon na nga siya matarong o nga siya mamatarong magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus kini mo'y pagpamatod nining panahon na asa na ilang doktrina gigamit nila si Kristo karon hain man ang tagna nga mopadulong na punta sa Espiritu Santo Brad Rone kay ang doktrina may tungod man to kang Kristo. Katubang doktrina may tungod kang Kristo. Maipagpadayon ba kadto Brad Rone? Wala, Reverend. May pagpahayag sa Biblia nga kadtong doktrina nga mao si Kristo nga gisangyaw nila ni Pablo kadtoy gitagna nga kadtoy pabiyaan. Niya basahon ako ang English King James Version sa Biblia sa Hebreo chapter 6 verse 1 gingon sa pagpahayag. Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Basta nakapahayag sa Biblia, Reverend, nga kadtong ang atong Ginoong Jesucristo ang gisangyo sa tanang tao, sa tanang dapit, nga gihimo nilang doktrina, Iabot na po ang panahon. nga gisplikar gyapon ni apostol nga si Pablo, nga kadtong Therefore, living, biyaan, the principles, ang prinsipyo, mahitungod sa doktrina sa atong Ginoong Hesukristo. nga sa laing pagkasulti ang doktrina tuluhan. Kung sa Cebuano nato, Brad Cesar, pagabasahon ang Hebranon 6.1, yun sa pagkasulti Brad Cesar sa Hebranon 6.1. O giingon na kana din ni Reverend sa Cebuano gingon busa biyaan tana ang naunang mga tuluan may tungod kang Kristo o manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutang pag-usap sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay nga binuhatan og pagtuo ngadto sa Dios. Busa doon na nay pabiyaan nga pagtuo sa Dios og mga buhat nga patay. Hayan man to. O kung ipadani mo ng pagtuo sa Dios, si Jehova Dios. Pero
kumo si Hioba Dios unya may magwali sa pasikaranan nga Hioba nga Dios, mao ba dayto di na maitudlo ang ngalan nga Hioba. Muna mga malamong tipaminaw sa una ng hugna nga panahon. Pero pag abot naman sa ikaduhang hugna nga panahon, kini mo'y pagpamatod nining panahon na, nga ang ilang pamatod, doktrina na kang Kristo. Pero, tungod kay para pagawason ang tagna nga mo atubang ta sa ikatulong hugna nga panahon sa Espiritu Santo, doon na po'y pagpabiya sa doktrina mahitod kang Kristo. Si Kristo, himong doktrina, unya biyaan. Naingo si Apostol Pablo, og hamtong ka na, dili ka kalibutanon. Ingo si Apostol Pablo, sila may gipialan sa mayong balita, aron ang tao mo tuod ya kaniya. Unya, si Apostol Pablo hamtong naman, kining panabuta para man ni samtong. Magbinata gitaan ni, di ginato ni dawaton. Kung di nato dawaton, di si Apostol Pablo nagbinuang nini. Busa ang pag-ingon ni Apostol Pablo, biyaan ang doktrina o tulan may kang Kristo, ang tumong, mag-uswag kita ngadto sa pagkamtong. Di man ta mahimong mahamtong o di ta mo biya sa doktrina kang Kristo. Nakaron, pahayag bagyod ni Apostol nga si Pablo, Brad Ronnie, nga kinahanglan gyud ang tao maghamtong og ang pagi sa paghamtong, pagbiya sa tulan may kang Kristo. Kay gitinaw bitaw to, matinaw sa gibasa ni Brad Cesar, nag-ingon nga, busa biyaan tana ang naunang mga tulan may kang Kristo, og manag-uswag kita ngadto sa pagkamtong. Sa English nga imong gibasa, Brad Ron, let us go unto perfection. Doon na pag ay kahingpitan, busa biyaan katong doktrina may kang Kristo, kay ang tumong muuswag ta sa pagkamtong. Di man ka makauswag sa pagkamtong, ug dali ka mo biya sa doktrina nga Kristo, nga mauto ang giwali. So, bagyod ni Apostol Pablo o pahayag niya, Brad Ron, nga ipagkahamtong yun ang tao. Pahayag yun na ni Pablo Riveren, nga ipaghamtong ang tao nga ang paghamtong mong pagbiya sa doktrina o tuluhan ni Kristo. Okay, buti pasabot nga, pag maghisgot, naghamtong, mutuon ng dili magbinata, Brad Ron. Tinuod ka na. Niya sa pahayag ni Pablo Riveren, akong basahon sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 20, matud pa din ni mga igsoon, ayaw na kamo pagpakabata sa inyong pamuot. Hinunua sa daotan magpakabata kamo, apan sa panimuot magpakahamtong na kamo. O di kitinaw, magpakahamtong na kamo sa bata. Ang giyon sa ang bata, Brad Ron, Matud pa nga, ayaw na kamo pagpakabata sa inyong pamuot. Okay. Unya, hinuon sa daotan magpakabata kamo. Dito ra di ay sa daotan magpakabata. Apan sa panimuot magpakahamtong na kamo. Gusto niya Apostol Pablo nga ana atas panimuot nga magpakahamtong. Kanang hamtong nga di na ta maglalis-lalis sa mas bata. Kay nga naman, siya, biyaan ta na ang naunang mga tulan may kang Kristo, og manag-uswag kita ngadto sa pagkantong. Kanang uswag, usbaw man na, mga malamong tigpaminaw. Kay kisa may ni uswag nga, wa mo usbaw. Sa lang pagkasulti, usbaw, kanang usbaw mo nang tubo. Tubo, uswag o usbaw. Pero kung mubiya na ta sa doktrina kang Kristo nga sa kapanahonan nila ni Apostol Pablo mo ilang doktrina o pagpatuo, hain naman dayta nga doktrina nga dito ta uswag, dito ta usbaw o dito ta mutubo. Kay biyaan naman ang doktrina sa tinuhan o tuluhan kang Kristo. Asa naman dayang tag tinuhan nga dito ta usbaw, dito ta uswag, dito ta mutubo, Brad Cesar, sumala sa Biblia. O gitudlo sa Biblia Reverend, kung asa na sad ang tao magtubo o sa Usbaw. imong gipahayag lugar ka ganina nga uswag ang tao o usbaw. Asa ang tao gitudlo dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20 gitugan kung asa na ang tao. Gingon dinhi apan kamo manginigugma kinahanglan managtubo mao man ang pag-usbaw. Magtubo diha sa inyong balaan uyamot nga tinuhan. Wala na tinuhan. Katong tuluhan. Oo, katong tuluhan. Asa naman? Gingon dinhi pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Mga mahal na mong tigpaminaw, ang tuyo ni Apostol Pablo nga ipaghamtong ta, nga dili ta ipagtuon sa kalibutanon nga ana ang paglalis. Igo ta mo patuo, kami ba'y nagbuhat ani para gamito na mo, nga tuiso na mo ang katarungan sa gipahayag ni Apostol Pablo?
Wala. Kung wala man, ang buhaton na to, igot ang mutuok. Nga doon na pa pag-uswag sa doktrina nga dili na katong kang Kristo nga giwali nga doktrina o tuluhan o tinuhan. Kay iya tang ipauswag o ipausbaw nga kung diin ta muswag musbaw. Pagtubo sa tuluhan o tinuhan nga ana-ana diha na magampo sa Espiritu Santo. Karon Brad Cesar, sa gibasa na nimo, may mga tao ba din nga modala sa tuluhan o tinuhan sa Espiritu Santo nga kini mao ang doktrina na usab sa ikatulong hugna nga panahon? Dunay gitudlo ang Biblia nga dunay mga tawo nga gamiton nga kining mga tawhana magwali pud ni nga ang ilang iwali dili na Kristo kundi Espiritu Santo na. Sumala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gitudlo giingon dinhi. Ug kanila gipadayag dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila. Diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga unsa man magwali sa mayong balita diha sa Espiritu Santo. Diin manigikan ng Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga manulunda ni mato pa ni mga butang kun ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O karon, kaysa mang nagwali sa balita sa Espiritu Santo, mga mahal namong tigpaminaw, walay lain ang mga ministro sa PBCM. Kay kung balikan ta ang 6:1 sa Hebranon, sa maayong balita Biblia gitinaaw nga dili ni pagtuis musangko gitag Espiritu Santo yun sa pagpayag ron sa maayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Basahon ko Hebranon 6:1. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. O nakita nato, dili pabilinan ang mensahe nga Kristohanon. Sa King James Version sa English, doktrina kang Kristo. Si Kristo mo ilang doktrina pero pabiyaan na pod. Mensahe nga Kristohanon nganong dili pabilinan katong mensahe nga Kristohanon. Kay unsa pa di ay nga matang sa mensahe bradron. Dili hingpit matud pa ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9 ug 10 Bibliang Katoliko gyapon matud pa dinhi kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit apan kunang hingpit moabot na katong dili hingpit mawala. No, naklaro na to. Nga katod ang mensahe nga Kristohanon nganong dili pa di ito pabilinan kay may hingpit pangabot moabot kay katong ilang mensahe dili pa to hingpit. Do na pay moabot. Busa gani, let us go on unto perfection. Therefore, let us, matut pa, living the principles of the doctrines of Christ. Nakaron, unsa man tong matanga sa mensahe nga Kristohanon nga gipaila nila brethren nga dili pa to pabilinan. Katoy mahitungod sa pagwalis ngalan ni Kristo niya sa sulat ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 Bibliang Katoliko. Busa ang pagtuo naggikan sa pagpamati sa mensahe ug mensahe naggikan sa pagwali kang Kristo. Busa mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan, nakapakatinaw nga ang wali nga Kristo gitawag mensahe nga Kristohanon dili kato pabilinan kay dili pa kadto mao ang hingpit. Ug ang puli di ay mao ang wali nga Espiritu Santo nga matod pa ni Apostol Pablo kini na ang iyang gihatag nato nga gahi na nga kanunon. Kay ang gahi nga kanunon, ang gatas mo katong mga dili pa maantigo mo sabot. Busa ang tuyo ni Apostol Pablo nga dili nalalison, dawaton ang iyang mga giesplikar nga karon among gisubay nga mosangko di kita sa Espiritu Santo. Dawaton man nato og dili, wala kami mahimo. Ang amo lamang gipamatuod namo, ang dapit namo ngano nga nagwali mi sa Espiritu Santo kamoy katumanan sa gisaad o gipropesiya sa pagsugo ni Kristo di ka Apostol Pablo nga mudangat pagyudiay kita sa Espiritu Santo busa dili kalikayan nga magpasakop kita sa pagtulon ang PBCM nga may nagwali sa Espiritu Santo. Among gipanginaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan tungod kay miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa among magtutudlo Master Tomas de Eugenio Sr. kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan usab sa kauban nga Evangelista o Ministro. O kiniusab si Brother Cesar Patio. O kinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.